Usa sa mga pamaagi nga mapadaghan ang mga sewage ug dugang income sa mga sewage farmer, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mihimo og programa sa pagpangapod-apod og mga similya sa guso sa mga mag-uuman ning dakbayan. Kagahapon sa buntag, gihimo ang turnover ngadto sa napulo ka mga sewage farmer nga gikan sa Barangay Pulot, Barangay Katadman ug Trayunpo nga didto kini gipahigayon sa Baybay Pulot. Sa interview sa OIC Head sa Department of Agriculture ning Dakbayan nga si Paquito Gasal Jr. nga programa ni sa BIPAR aron pagpadaghan niini og badugangan ang abot sa mga mag-uma. Adunay usa ka gatos ka kilo ang matag usa sa napulo ka beneficiary. Programa ni karon sa BIPAR na gilangkob kuan po gi-facilitate sa City Agriculture Office na para panghatag og mga seaweeds seedlings ngadto sa mga fisher folks nato diri nga sa Ozami City. Kay kani siya na seaweeds programa ni sa BIPAR para mapadaghan ang mga seaweeds diri sa Ozami City. Kani siya na ay pulo ka beneficiaryo ani na diri sa Ozamis. Makadawat ni sila og tag 100 kilos kada usa. So ang mga beneficiary ani karon naa sa taga Pulot, Katadman og Trayunpo na mga beneficiaryo ani. Si DA OIC Head Paquito Gasal Jr. Samtang si OIC Fishery Provincial Officer Felix Mihos na mahayag nga ang Misamis Occidental adunay nursery sa sewage ug usa dinhi sa Ozamis City ug ang sewage usa ni sa major commodities sa BIPAR ug nagkinahanglan og beneficiary ang BIPAR aron hatagan sa abot sa nursery human ma-harvest. Gidugang ni Mihos nga karong panahona nga ting-init mao'y pinakamaayo sa pagpananom og guso kay dali magsakit. Ang sewage nursery nato managed by BIPAR magkinahanglan mi og beneficiary nga tagaan sa abot kibale or sa harvest. Sumuning nahitabo karon nga naatay mga beneficiary dire nga tagaan sa ato ang harvest sa sewage ug karon nga panahon mao gid ron ang pinakamaayo sa sewage kaning ting-init. Kay kung ting-ulan siya, mahimo siyang masakiton ang sewage nato. Si BIPAR OIC Provincial Officer Felix Mihos. Ang maong mga sewage seedling ang libre kini nga gihatag sa BIPAR ug ang ilang counterpart mao lang ang kakugi. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Ozamis Danag, Sarakbayan.